super bloom. Sa Amerika, sa California, may sitwasyon dito nga ang bukid na ay season nga ang usa ka bukid mapuno siya sa buwak. Nauna sa internet, i-google ninyo Super Bloom, California. Bukid siya nga moabot ang chimpo nga kana nga bukid mapuno siya sa buwak. Ang tawagan nila is Super Bloom. Oh, everybody say Super Bloom. Super Bloom. Oh, super. Naay duha ka kondisyon. Una-una, dapat dry season. Ting-ilinit. Kaya tungod na ang mga sagbot sa palibot, mga laya, usog na uwan. Muna ikaduha, adunay usog na uwan nga sige-sige. No? Nga musurup sa bugtod. So, ang mga tubig, dili na maatos mga sagbot, musurup sa yuta. Super Bloom. Usa ka pagimpo na grabe ang pamuwak. Sobra-sobra kadaghan ang buwak na malukop jud ang bungtod sa buwak. Ang Jeremiah 29:11 nag-ingon, "For I know the plans I have for you, and my plan is to prosper you. I do not have a plan to harm you. My plan is to give you a future filled with hope." Ako ra nakabalo sa plano nako nimo, kay ako ang naghimo nimo. Ako plano nimo nga muuswag ka sa pangabuhi, dili ka mahimong alaot. Sa ato pa kung imo kinabuhi day na imong alaot, mura kag kaluluoy. Wala nawa ka sa plano sa Ginoo. Kaya ang plano sa Ginoo nimo tagaan kaniya palaabuton nga puno sa paglaom. Kinahanglan ang Kristohanon malaumon kay ang plano sa Ginoo nimo based in Jeremiah 29:11 and in connection with the idea of a super bloom. Ang plano dahil sa Ginoo nimo nga mo-bloom ka, mo-blossom ka. Naara ka diri sa maitom pero mo-bloom ka. Kung diin ka man ibutang sa Ginoo. Siguro naapa lang ka diri ron pero someday mabutang ka sa lugar nga mamukadkad ka. No? Mahimo kang mapuslanon. Daghan ang magpasalamat nimo kay moabot ang tiyempo nga mo-blooming imong kinabuhi. Adunay ginatawag na super bloom. Kung kanusa na siya, ikaw ra ana ang makamonitor. Pero tibani, posible sa karon mura kag liso nga way pulos. Pero the processing nga daay ka. Usa diha adunay panyimpo sa kinabuhi nga murag mala, walay kisaw, murag walay direksyon imong kinabuhi, murag lang kagaambak-ambak, dry season. Ikaduha nga sitwasyon kanang naay tudo-tudo nga uwan. Abot nimo ang nagkalain-lain nga mga problema, mga pagtilaw, pagsulay sa nagkalain-lain nga forma. Nimo personal, sa imong kauban sa pamilya, sa imong silingan, sa imong simbahan, sa imong gitrabahuan, excessive rain. Tsaka Joseph, i-connect nato si Joseph sa Genesis 50. Si Joseph, usa ka pamatanon nga gitamnan siya og liso sa iyahang pagkapamatanon nga gipadamgo siya nga mahimo siyang bantugan nga leader. Aduna siya liso sa kabantog. Na naman, 12 sila ka magsuon nga lalaki, pero nilang 12, siya'y palangga sa iyang papa. O tungod ana nga pagpalangga, nahimo siyang nakontrahan niya. Kay usang gid ana sa nilang 12, siya ra ang anak ang giobrahan sa papa og nindot kayo nga sinina nga lain-lain og color. Wa na lang unta to. Sige na lang, saan? Namaw na tong papa. Sabi kay paborito niya si Joseph. Naunsa man nga nanugid man siya siyang mga igsoon. Dugay siya mga maguwak. Noy,
nagdamgo ba ako gabi iba? Nga aduna kunoy 12 ka uhay sa humay? Naunsa man nga ang 11 ka humay nang duko man sila nako. Ano kaya sa buwan? Suko kayo ba? Saka! Kaya pasabot mo kaming imong mga igsoon. Manghapa ni mo? Nakamanguran mo siya. Muna ang damgo. Muna siya ang liso niya. Nanukid lang po siya ang damgo. Damgo lang ang buto. Nang mga suko magiliyaw mga igsoon. Di palabyan na ito nila kay ikalod ng mga kataan. Muna manggod na ito ang ikalod. Paludhon pa niya. Kinsa mangit siya. Hubid pa niya. Muna siya ang natabo. Muna ang mga excessive rain, mga dry season sa kinabuhi, sa pamilya. Dasong adlaw, nangaon pa yun sila guro, tingog. Naana ilang papa, si Jacob. Nanugin na po siya nga. Nagdamgo na po ko gabi. Naunsa man nga ang 11 ka bituon, hinghapa man ako. Niya ang buwan pa dyan, hinghapa po. Tungod ato nga pagpanugin niya, nangasuko iya nga mga igsuon na po. Unsa man imong ipasabot, hasta ato ang papa mo, hamulmuluhod ni mo. Wala ba nga nanugid naman siya sa damo? Kung anong kung makontrakan man siya. Naman na siya mga problema sa kinabuhi kay naay mga pangitabo sa kinabuhi nga dili pa nimo maintindihan ron. Ingon na misay na totong Domingo, pero sa palaabuton masabtan ra nimo. Nganong natabo man to? Nganong nainani man ni? So, nang lakat na yung maigsuon, nang lantay mga baka, karniro, nabilin si Joseph, kato pa, kuha niya siya. Kuha siya, di pa patrabaho. Pero, ngayon ang Papa Joseph, dulong ito, pagkaon yung mga maguwang mo ay ikaw mo inabilib diri. So, dulong siya dito. No, kita na maigsuon, anang tikalon. Hay, may, ihugtang siya sa tabay. Oh, imagine ka magsuon, no? Mao na ilang may abot sa punto nga, ilang ihug si Joseph sa tabay. No, ikaw abit si Joseph. Itabangan ka si magsuon, gihug kag tabay. Ang laktod nga istorya, ilang gikuha si Joseph sa tabay, kabasig na ibawaan nga ilang gihug, mapuntrahan pa sila silang amahan. Ibaligya siya sa Ismailites, naadto siya sa Egypt. O, mo niya ang iyahang dry season. Mala nga sitwasyon nga gikan sa pagkapaborito nga anak, nahimo siyang ulipon sa Egypt. Nahimo siyang ulipon ni Potiphar. Niya naabi siya sa foreign land. Taga maitom ka, maabot ka dito ni Nicaragua, maabot ka to Zimbabwe, kay dito ka mo trabaho. No, maabot ka Qatar, maabot ka og Singapore, Indonesia. Nya bag-ura nimo nakaila imong amo. Pero aning time napalangga siya sa iyahang amo nga si Potiphar. Nakita ko nato diri ang basta gani naa kay liso sa kabanto. Kana nga liso mukuyog yun na nimo. Liso sa pagpakamaayo sa Ginoo. Bisag asa pa ka maabot, muna to timan-an, muna ang kalami sa Ginoo. Nga naman, ihog siya sa tabay, ibalik siya magsuo, pero pag abot niya sa Egypt, palangga siya sa amo nga si Potiphar. Naman ito timan-an ha? Ang blessing sa Ginoo mo kuyog ganimo bisag diin pa ka maabot. Nahimo siya sinaligan sa balay ni Potiphar. Kaya makita na nato diri nga gwapo dahil si Joseph, no? Ano man, nagustuhan siya sa asawa ni Potiphar. Galing mao ni ang mga tao nga munog super bloom kay bisan unsaon pagtintan kada adlaw na ang ingon sa Genesis, no? Every day intalon siya sa asawa ni Potiphar. Pero di gid siya. Ano yung kalami ni Joseph? Amo na sikap ko si Joseph, no? Niya gisuod pa siya sa kwarto ni Joseph.
ni Potifar asawa. Hindagan siya. Oh, sabi ko sa karon pa ni mga kag bayot. Okay, ang sakon pa ang pasi na hinduol sa manok. Pero kani dagan gyud siya. Nya pagdaga niya nabilin ang iyang murag kupo. Gigamit to sa asawa ni Potifar nga ebidensya nga gilugos ko ni Joseph. Isa man iyang tuuhan ang ulipon o ang iyang asawa nga palangga niya. So muna siya natabo. Gibaligya siya sa mga igsuon, nahimo siyang ulipon. Giakusaran pag siya nga naglugos, tungod na napriso siya. Muna siya mga excessive rain, mga uwan sa kinabuhi nga halos kada adlaw na lang sinalaguan nga maabot sa punto nga mubaha na imong lugar. Mala nga panimpo niya gasigig uwan nga anto mubaha na lang. Ano siya? 13 katuig siya nahimong ulipon, kauban na diha ang pagkapiniriso. Dry season. Masubra pa imong sitwasyon ni Joseph. Unsa man gyud imong problema ron? Ikumpara ko no sa natabo ni Joseph. Nagibaligya siya sa isuon. Napriso siya nga sa sala. Napriso siya tungod siya kagwapo. Unsa man yun iyang sala nga paborito raman siya papa. Siya dahil ato'y binugtan. Ituyo na ito niya nga mahimo siya paborito siya sa iyang papa. Sala na ito niya nga nagwapo siya niya na ibong niya asawa ni Potifar. Gawa magigani siya ng patintag nga halos kada adlaw agaron siya sa asawa ni Potifar. Ya, paborito kami ni Kakaobraw siya walay. Pag-abot sa itin na yung mga ulipon. Lain nila sinutian, lain nila kultura. Puro never jud mo siya sa mga manong super bloom na mga Kristohanon. Wa jud kay mabasahan nga insulti si Joseph og sakit nga pulong. Against sa asawa ni Potifar, against sa mga igsuon. Tanawa ninyo ang Genesis 50. Grabe ang tulba sa mga igsuon. Wala, patay na rabas papa. Basig dili na tabawsa ni Joseph. Prime Minister biya siya. Ato ang reflection ani sa kabuhi ni Joseph. Nga sa imong sitwasyon ron, aduna kay mga potential. Unsa man ni potential? Kanang mga posible matabo si mo kinabuhi. Potential labi niyo mahimo kang pulis. Potential niyo mahimo kang maestra. Mahimo kang flight stewardess, mahimo kang manager o restaurant. Potential nimo nga mahimong successful nga negosyante. Potential nimo nga mangin-inila sa imong lugar. Usa ka maabot ana ang sitwasyon nga kaharuay sa pangabuhi o kanindot ka ng breakthrough, kanang super bloom nga ginatawag nga sobra-sobra nga pamula sa lugar. Adunay mga delay na gusto na ito niyong larga, nakakalarga. Setback na kay mga handong imbes hindi mo unta nadto sa uban. No nya, posible ka maluya, posible ka moatras na lang. Aduna po kay mga handong kinabuhi nga gaarang ka. Gadutudo na ka kung naapoy mo babag. Moabot na siya sa kinabuhi na someday sa kadugayon na itong tinir sa kalibutan. Wala mang igyutay bisyo. Sige malatang pangaskas at kung mga anak nakatrabaho na, no, nagbinutan mata niya kuyo sa pabor sa Ginoo. Moabot yun ang kanang tudo-tudo, sobra-sobra nga blessing. Ano man, kuyog man ang pagpakamaayo sa Ginoo. Yan ang tinarong po ka sa kinabuhi, imong mga anak na plastar na, o manginandagan. Ang makapapugong na magidana nga abunan siya, kanang sudlan o bisit ang kinabuhi. Pero sa normal nga dagan, sige na to ang plano, istorya, pagpangabuhi, mudugang ato ang panalangin, kabuganaan. Masa diri atong makita ni Joseph na pwede na ito magamit sa tuwang pagpangabuhi. Una-una, si Joseph ihatagan sa Ginoo talento nga maka-interpret sa damgo. Talent! Gihatag sa Ginoo. Una-una yun, unsa man ang talent nga gihatag sa Ginoo nga ikaw
Aray nakahibawaan naor lamang sa uban ng mga talent. Nga naani mo kamao ka, ano imong diskubrion? Kumusta man imong talent? May breakthrough. Ano siya? Talent, then breakthrough. Mamali ang pangutana sa kinabuhi ba, ordinaryo ra ka nga tao. Paano man ka makunik sa manager sa dagko ng kumpanya? Paano man ka makunik ni mayor? Paano man ka makunik sa congressman? Paagi sa imong talent nga tungod sa imong abilidad, kwaon ka. Kung mangutana, kinsa man ato ang paubrahon ani, mapinsaran ka. Naay maka-refer nimo. Ay, katilaw ko ana nga gipaubra nako. Wa gyud undangin wa na human niya. Pulido nga obra. Ikaw ba na? Ari pa jud. Kaning dry season mga timpo nga way kisaw. Tanaw na to na priso si Joseph. Kung nato na siyang interpretaron, di malas ay na priso. Okay, sama ko na malipay na priso. Pero muni ang kanabang ang malain na himong maayo sa Genesis 50 verse 20. Sa naa siya dito sa prisuhan, na-meet niya ang munugtilaw sa pagkaon sa hari. Kaning butler nga napriso kung kinakasala, nakagawas. Nabalik siya sa palasyo. Muni siya, may talent ka, may breakthrough, kay nagdamgo ang hari. Adunay panginahanglan. Nanginahanglan og hari og maka-interpret siya ang damgo kay naglipog jud siya unsay ipasabot sa damgo. Ang munugtilaw sa pagkaon sa hari nga napriso niya nakagawas na balik sa palasyo, nadumduman niya si Joseph. Senyor Hari, aduna ko'y nakauban sa prisuhan nga maka-interpret siya og damgo. Yangan si Joseph. Ingon na ng hari, paanhiya! Dalaan natin si Joseph. Suddenly, anang muntaga si Joseph nagmata sa prisuhan. Pagkadugay-dugay to ana sa palasyo. I-interpret niya ang damgo sa hari. Talent! Ano siyang talent? Kaya kung makaatubang kag hari. Nga di ka maratol. Di kay tukar-tukar ka. Naalay, murag bansay ni mo. Mapunaw ka. Dapat way pagkapunaw. Hari ko na niya mga interpretaro ng damgo. Di rin ito ka na hari. Papatay ka. Kadagan sa mga interpreter sa palasyo. Di man maka-interpret. Kaya naplastar na sa Ginoo nga mo super bloom si Joseph, anak nga chimpo. Pero human sa 13 katuig nga pag-antos bilang ulipon o bilang piniriso. From one moment in time, anang adlaw piniriso siya. Pagkadason na oras, giingnan siya nga mahimo na kanako sinaligan. Ikaw na ang right hand nako nung adlaw. Sa karon ang meaning ani Prime Minister. Ikaduha sa hari. Tanawan ninyo ang plastada sa Ginoo, no? Kana bang one touch of God's favor? Like Joseph, mao po ni imong kinabuhi unya. Mapaidalaw lang jud ka sa kabubuton sa Ginoo sa mga plano kay from prison to palace. Gikan sa prisuhan, nabalhin siya gulpiada sa palasyo. From a prisoner to becoming a prime minister. So, sa man imong sitwasyon ron, usara ka kapitik sa Ginoo. Mausab ang dagan sa kinabuhi. So, journey. Ang kinabuhi nato, journey. What a journey it has been. One touch of God's favor. One divine connection. No, nga journey from a dream. Kung sa man yung dream ron, aduna kay liso sa kadungganan, liso sa kabuganaan, liso sa kabanto. Nga posible for 25 years, durman na nga liso.
Sige ra ka sa kahilom, walay kisaw na pangabuhi. Pero someday, mabuhi na di ay ka na alisto. O mamukadkad, may sobra nga pamula nga matabo. Kay mong kinabuhi sa inyong pamilya. Mo ni ang insay sa Ginoo sa Super Bloom nga ang mga bad situations in life, like mala nga kinabuhi, dry season, excessive rain, kanang nagkalain-lain nga mga problema, kinahanglanon din na para ang liso mabuhi. The bad situations in life are necessary for a super bloom. Genesis 50:20. Tanan to nga panghitabo na summarize ang versikulo 20 sa Genesis kapitulo 50. Para ninyo, iplanuhan ko ninyo nga dauton. Para ninyo kadautan to inyong gihimo. Pero para sa Ginoo, ihara na itong gigamit para sa kaayuhan. Kay nahimo kong Prime Minister, naluwas na ko ato ang kaliwata. Una ang super bloom nga mentality. Kanang way dumot, no? Ang dautan ninyong laraw, batok kanako, gihimo sa Dios nga kaayuhan. Ang latest version na nasa New Testament muna, Romans 8:28. All things will work together for good. Sa tuwang kinabuhi, mga kahigalaan, na-relax lang. Pagkabuhi sa kalinaw. Ayaw kabalaka. Amen? Kung sa man mo sitwasyon ron, ang Ginoo kaayo sa itong mga masakit. Ang Ginoo ga-provide sa itong panghinanglanon. Gahatag siya o kasulbaran sa itong mga problema. Stay in peace. God knows what He is doing. Atong timan-an, walay makapugong sa plano sa Ginoo sa imong kinabuhi. In Jesus' name, Amen. Amen. God bless everyone.